Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Unya nangutana kang Hesus ang mga tinun-an nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga si Elias maoy moanhi pag-una. Si Hesus mitubag, si Elias una gayod nga moanhi ug andamo niya ang tadan. Apan sultihan ko kamo mianhi na si Elias apan wala moila kaniya ang mga tao. Hinunua ilang gibuhat kaniya kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi ang anak sa tao ila usab nga pasipadaan. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga nagsulti siya mahitungod kang Juan nga magbubunyag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay ikaw, O Kristo. Ang mga tao nga namati ni Hesus, naglibog na sila kung nagsulti bagid siya sa tinuod o naghimuhimo lang siya og iyang kaugalingong pagsangyaw. Kay batid man gud ni sila sa mga pagtulunan ni Moises o sa mga propeta niya, kay ang gitagna sa propeta labi na gyud dinhi sa atong unang pagbasa gisgutan gani sa ni propeta Sirak nga si Elias maoy mag-una niya, iyang pabalikon ang mga kasing-kasing sa mga taong nahisalaag aron magkauli ang maayong kabubuton niya. Kung dili sad magkauli, iya sang silutan maotong hisgutan ang gibuhat ni Elias nga iyang gipahunong og uwan. Daghan kunong nangamatay sa mga tao adto kay gamhanan kay si Elias niya gidama ni siya og kaning karwahe nga kalayo ngadto sa langit. Giingon sa mga propeta nga sa dip-a mo abot ang Mesiyas, kadto si Elias nga misakas langit nga gamhanan kayo, mausad to'y mo una pag-abot aron iya na sang andamon ang mga tao. Pero ang wa nila makit-i nga ang tumong ni Elias mao ang pagpabalik sa mga tao nga nahisalaag. Kana bang mabalik sa saktong daan. So siya'y maghimog daan, niya katong mga naglaroy-laroy na dito, nga wa nakadumdum, asaning daan, padong sa langit, iyang pabalikon. Karon niabot si Juan nga magbubunyag. Dili si Elias, mo'y niabot si Juan. Unsa may gibuhat ni Juan nga magbubunyag, iyang gipangbunyagan ang mga tao aron mapapas ang ilang sala niya mobalik sila sa tulid nga dalan. Mao na nga kini di ay gitawag nato og pagbalik sa mga gamhanang propeta o kini sang gitawag nato og pagbalik ni Hesus. Kay si Hesus di ba dili naman siya sa kalibutan, saka siya sa langit. Niya karon gasigi na sa tagpaabot nga mobalik siya sa iyang paghukom sa kalibutan nga matod pa sa atong Ebanghelyo uban nagitusulti ni Kristo, moabot siya nga sapnayon sa mga panganod, kinuyugan sa iyang mga anghel niya, iya dayon tang hukman kitang tanan buhi ug patay, iyang tigomon niya hukman niya. Mao nay ato sad nga gipaabot, pero dili di ay gyud exactly nga makakita ta na. Ang ato ding makita nga pagbalik sa Ginoo mao ang mga tao nga moabot sa tong kinabuhi aron agdahon ta nga maliwat tas Ginoo. Sama ni San Juan nga magbubunyag,
giagda niya ang mga tao nga mag-andam ug manglimpyo sa ilang kinabuhi. Igabot sad ni Hesus matud pa niya, ang akong ikaduhang pag-anhi mao ang pagdala kaninyo ngadto sa langit. Mao na iyang giingon, og ang pagbanlod ninyo ngadto sa impierno. Nya sa inyong paminaw, nibalik na ba si Hesus? Nibalik na? Wala pa. Dili gid ta makakita lagi sa iyang pagbalik nga sinapnay panganod aw basin sad kakita ta. Pero ang tinuod ni ana si Hesus, ang iyang presensya ni ana sa kalibutan, nisaka siya ngadto sa langit lawas og kalag, pero ang iyang presensya ug ang iyang pagtulunan ni as kalibutan nagpadayon nga nagtudlo nya. Kinsa man ani ang maong nagtudlo, mao ang iyang mga pulong nga wa na mosakas kalibutan, nagpabilin dinhi og nia maglihok sa simbahan. Ang atong simbahan mao ni siya ang tinuod nga presensya karon sa Ginoo. Kinsa tong maminaw sa simbahan maluwas, kay si Kristo manluluwas man. Munang ningon si Kristo, kining mga yawi sa langit, yang giingnan si San Pedro ba, pagtukod niya sa simbahan, ako ning ipiyal nimo ang mga yawi nga iablis langit. Ang inyong itugot, ang imong itugot dinhis kalibutan, ang pasabot ani ang simbahan ba, ang imong itugot dinhis kalibutan, itugot sad didto sa langit. Ang dili nimo itugot dinhis kalibutan, dili sad itugot didto sa langit. O kana, klaro kay nas tanan. Sa ato pa, nanas Hesus. Karon kay ni ama mo simbahan, nanood man mo, kita na mong Hesus. Kita na mo. Oy, basig maliwat ra sa tas mga Hudiyo, niabot si Juan nga magbubunyag, wa sila kita ni Elias. Ning abot si Hesus sa unang pag-anhi isip Mesiyas, wa sad sila kakita. Mao nang gipatay nila si Juan nga magbubunyag, gipatay pud nila si Hesus. Hangtod karon ang mga Hudiyo nga wa magpa-convert pagka-Katoliko, nagsige pagpaabot sa first coming. Ang ilang ipaabot karon first coming. Kita atong ipaabot second coming na. Pero ang agda, ang imbitasyon aron makakita ta sa second coming ni Hesus, dili ta mangatog, matud pa ni Kristo, pagtukaw kamo, ayaw mo pangatog. Kita mo diri way sakristan, ambot og asarong sakristan. Doon naman ginaka-assign nga sakristan karon. 40 maning daghanang sakristan nato din sobra ko ni mga 50 tingali ka buok. Kada adlaw na ginay-assign 10 tulo ka sakristan. Karon nawa di bawa nangatog. May gani ang pari wasad matog. Wow, ta mo roy misa. Ona kani mga sakristanang na-assign karon, wa na impierno hono na sila. Kay wa man sila katuman sa ilang sugo, mura man sila naabutan sa Ginoo. Kining misa karon mao na ni ang pag-abot sa Ginoo sa kinabuhi sa mga sakristan nga na-assign karon. Mo'y pag-abot sa Ginoo ba, wa sila kabantay nga niabot na dayong Ginoo nga muluwas nila. Wa sila dinhi. Di wa na impierno honon. Nya unsaon man ni nato, ay basig buhi pa sa to mga sakristan karon nga wa kamata. Ato silang agdahon nga mobalik sa Ginoo. Para ko na ng inyong mga bana, igabot sa Domingo adto hinon nga balik na rabasad karon ka ng mga sugal-sugal, balik na rabasad ang suroy-suroy, balik na sa nang inom ka ng mga kuangkuan diha kay nisugod na magka-normal. Basin inig abot sa adlawng Domingo nga ting simba, di manimba
kay adto sa sugalan, adto sa imnanan, adto sa kaning mga tapok-tapok nga ano bang lingaw-lingaw ba? Di sila kabantay nga niabot ng Ginoo, nagmisa na day ang Ginoo. Di ba? Nya unsa may mitabuan na nila? Impirnohonon. Nya inig ka impirno na. Awa na, sugbas kayo. Nya karon kita, kamong ni aron dinhi, kita na mos Ginoo. Kita wa gyapon. Mao na inig uli sa inyo dito, kita mo sa inyong anak nga naghigda pa, yaw-yaw dayon, kasaba dayon. Di ba? Kita kas imong bana, hubog pa, iguli nimo gikasimbahan, lagot dayon, singhag dayon, sapot dayon. Di ba? Nya nakita di ka Ginoo na. Ang katong wa manimba, katong dili mo basag Bible, dili maminaw ani mga wali, wa nakakita sa Ginoo, automatic na padong na nas impierno. Kita sad nga nanimba, kamo ba nanimba karon? Apil na nang nas online. Kita sad mo Ginoo, kay ni simba man. Na karon unsa may mahitabo kung makakita ta Ginoo? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa titubag na to. Ay naman to, dira. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong naong, ug maluwas kami. Karon yan na mo. Itanaw na mo sa naong sa Ginoo, inigingon lawas ni Kristo, sa inyong tubag. Kana kakita mo, Ginoong na. Nakadungog sa mo sa pulong sa Ginoo, nga niingon ang pulong sa Ginoo sa ito ba? Ang ebanghelyo sa Ginoo sa ito ba? Di kita na mo Ginoo no. Natuman na ning pakitaa kami sa imong naong, ay laning naong spare. Ay kaning naong siyano mangyapon ni problema. So kakita na mo ang problema kanina sang ingon og maluwas kami. Kanus aman ta maluwas kitang rong ni adinhi. Kanus makumpleto ang kaluwasan. Kung sama ni Juan nga magbubunyag, sama ni Elias, sama ni Jesus, sama sa mga apostoles, sama sa mga santos nga atong gidebosyonan, ang atong buhaton kadtong mga wakron manimba, kadtong di maminaw Ginoo, atong pakitaon sa naong sa Ginoo, pinaagis atong naong. Kana bang inig uli nimos inyo ang imong naong na Ginoo. Kana kamong mga ginikanan kinahanglan pananglitan karon kamong naas online o kamo sa niya dinhi. Kabati mo aning wali, inig humag kabati, humag simba, ma-online mass man or real mass, pariyaan face-to-face mass. Inig humans misa, ang atong naong mga usab unta, maliwat untas naong sa Ginoo. Ilingian ay mong tupad. Lingi ako no be. Usa lang nimo kapasiplat niya, kakita na kas naong sa Ginoo. Sige ko no. Pasiplat ba ang naong? Kita? Ay na lang siya sultihin. Pero tanawa lang. Basta giniglingin mo sa yawanon lang yapon. Kaila ba mo aning mga tawhanan tupad ninyo? Kaya kamura man sa mga nagsilingan. Na, unsaon man aron makita ang atong naong, sa atong naong, makita ang naong sa Ginoo. Sa mga taong wa ganahing musimba, di gyud gustong musimba. Sama sa gibuhat sa mga apostoles, sama sa gibuhat nila ni Juan nga magbubunyag, ang ilang gibuhat, ilang gipaambit ang gugma ni Kristo ngadto sa mga tao nga wa kaila ni Kristo. Ilang gituman ang number 1 nga sugo nga nagingon, higugmaa ang imong isig katao sama sa akong paghigugma kaninyo. Kana anya kung mga saba ka, kakita pang naong, makita pang naong Ginoo dia. Kita dili.
Oh, di makita. Unsa may imong ipulis pangasaba? Ha? Ang pagpasaylo. Kanang nakasa, ang gikinahanglan ana dili pagpangasaba, pagpasaylo. Ano na, pasaylo, ada yun. Ayaw kasabi. Nyag imong sugoon ang imong tapulan kay anak, imong sugoon. Kakita nagnaong sa Ginoo. Dili. Unsaon man nimo? Unsaon nimo ang tapulan aron kakita sa naong sa Ginoo? Imong alagaran, dili sugoon, alagaran. Kay tapulan gud na, wa may problema ning kugihan, di naman nakinahanglang sugoon ang kugihan kay mo trabaho naman lang na dito. Ang kasagaran gid nga atong sugoon kanang tapulan. Pre ani rong wa mo serve din di na ni nako sugoon, ako na ni silang ipatawag, dong napamoy para load. Wa na lagi pa din, angari lang niya mo tagaan tamog tag 100 para inyong load. Aron sunod simana din asad mo kamata. Kaya kasigi raman gitong tanawa ng cellphone. Mga tug na sila, kadlaw naman. Dosaon ang pagmatay kabuntag na alas 4 das kadlawon matug. Unya pa to mga alas 12 mo mata. Nya ang service dire igabot sa Ginoo silang assignment alas 6 man. Sige lang tong ingon di lang sa karon kapoy naabit ay sakristan diha suod sa simbahan. Unya ang sakristan sa suod simbahan otro masang nabuntagan og tan-aw sa kuan. Di mapukaw hantod karon wagod mo na mao na pulos ni sila magkuyog ngadto sa impierno. Nya karon inikita nako nila di jud ko manugo. Igo ra jud ko moingon nga napamoylod kaon na gigotom na mo sige mga on ta ana. Okay, dagko ra ba sa kay nagkaon og imong pakanon kay gigotom man sana kay mukutoy binantiyan nimo kana mo lapas ng tigkaon lapas kay igmata nimo pangita kag kanon na sila dagko kay mga lawas ba pero mo lagi lisod kay pabangonon akita inana masagta di ba? Ang imong bana ron dito sigig sugal sigig inom unsa may imong isulti iniguli nimo sa inyo imong inom napakay puhunan diha dong sa wala lagi para ni madyo maziko pa or tungit ba unsa iyang gisugal ingon naabas ka nang gitawag og sana online sabong online nga karira wa na kay puhunan di pa man koy gabay diri ako lang ni tampo nimo aron malipay gyud ka kay gusto ko happy ka ana no nindota lagi ana kakita gina Ginoo murag ikaw ba gabot ngadto niya magsige naman tingon piste biani wa nam te puhunan ani asam tag puhunan ani ni abot dayon kay ngon di pa man koy gamay diri ako ning idugang aron salamat luwas kita so nahimo jud kang manluluwas niya magtanaw siya nimo mura kag manluluwas naluwas ba ang iyang kabalaka nasa kay silingan diha nga siga kay mata manuyupay kayo nya wa na gid sa ikasuyop kurog-kurog na iyang lawas ba kita nimo tong gatungko itaon sige panghinuktok adong sa may problema tutok na nimo bahit kay mata ba diyan siya kana tagaan tigad pagkaon ha to ako sa balay ihatag pagkaon humaniya kaon dito kay mukaon man gina wala na tingog-tingog imo nang pakanon nya human din imo din tunulan og mga 300 ba kay tag 300 naman kuno sa katira ana ron kuan karon imo tagaan ana ambot ni barato na basag ka 500 300 man kuno na imo tagaan pastang lipaya lagi ana kini bitaw ato dining mga sasing boys itong sasing boys ba ikaw man na nagpakaon rin, magsigi pag nagsaba-saba, di ginagid mulakaw. Primero anang saba-saba para kaon. Tagaan nagkaon, naon na sila diha. Ibilin rin ba sa mga mumuho nila diha na lamisa. Ikaw man na magsigi pag nagsaba-saba, ligid-ligid diha, sigig saba-saba. Anong saba pa man kainin ako? Sakto. Wap amatunoli sa 20. Alin na mo dong, alin na, sige na. O din ang 20, ikadawat sa 20. Dagan lagi nga to. Salamat pa din taga din ato kay computer na ni abot na sa panihod to na nasa na diha so god sa saba-saba kaon na sa ana
Ini kagabi ay akong role nila usar gyud ka 20 kada adlaw, nya kanang 20 nga ihatag dili na para computer, ipalit nagsudan, ipalit nagmakaon para sa inyong balay. Igabot diha. Pader, ako biatong gipalit og sudan ang 20. Tinaon ka ha. Ipalit sa kag sudan, palit pa di Roy, ana pwede punan pader. Ana, nya kanang ana-ana dis naon ba magbaid anang bumbok. Pwede punan pader. Ana-ana ba? Mura sa tagmaluoy nako ang kani mga kanahan may kay mudag ilada. Taga lagi ako. Ana, ighatag nako daga na sa dangan to. Alain na sa nang computer. Unsa may na siyang kasing-kasing? Sa kasing-kasing anang bata. Si Father manluluwas. Maluwas tas kagutom, maluwas pag yung atong kadi na kaduwa sa computer. Makaduwa kita. Ana, mo nakada nila anha diha. Ako na lang mitingon kamo mga kandidato ra bagyod mo. Dili sa pagkamayor, dili sa pagka-congressman, kandidato mo sa umaabot unya natong Liloan City Jail. Ayo pa diri mana na uban, ayo pa diri. Huot ba kay to pa diri, daghan kay tawo nga to pa diri. Nako, lagi. Kung kining inyong batasan nga magsigil ag pangayo, unya iduwa, pangayo, iduwa. Kandidato gyud mo anis Liloan City Jail pohon. Karon Liloan Municipal Jail pa man ana. At least masudlan tingilang unahon bala na sila og ilan ang tumanon. Naman gina ilang naman ta exhibit diha mga pictures. Na diha nindot kay picture nagapalibot nako. Tanaw-tanawa niya ninyo kinsay mo una nagsud ngadto sa jail. Na diha kita na ninyo ato mga sasing boys. Nindot kay picture nagmahay mga ganito kinsay gahimo ana mga picture diha. Na inidool nako mga PYCC ba. Padir wa gyud mi kakita nga naay gibutang dihang PYCC. Nako ingnan ninyo ang gabutang may pangsasing boys na kami wa gyud. Nako ang gahimo ana nga mao mga pictures ang nangora ba ana ang akong parochial vicar maimpierno sila kung dili ibutang inyo mga naong diha. So bitaw pa dir hago kay mi dili bitu gitan-aw na gyud namo tanan. Wa pa gyud ako basig wa pa mabutang, wa pa ma-post ba. Nasuya sila sa mga sasing boys. Pero sige nga na natughatag aron kada adlaw ang ilang matagamtam kaluwasan. Kaluwasan sa kagutom, kaluwasan sa pagduwa sa computer. Mo maginay sinugdanan. Basin pa di ay madutlan sila hangtod nga moingon musimba nako. Inighingkod na ba silang panghuna-huna kay daghan maro mga bata nga dagko nag-edad bata paghuna-huna para gud anang sigig pangabit kada sigig pangabit malipay mo nagbuhi pa ikaugma ay salamat inta buhi pa makaadto pa jud ko sa akong kabit o ana Ginoo salamat taon aning kinabuhi kay makahikap-hikap ako sa akong kabit mo magini lang hunahon dayon ana nya magsige abutan sa kabit magsige nagpangandoy may ratag mamatay akong asawa may tag mamatay haron kanina akong ipuli nya inig abot niya sa inyo buhi pa ka naglungag pa ka napag yung animal da buhi pa gyud ana na siya pero inig abutan na siyang kabit salamat Ginoo at least nakapasalamat siya sa kinabuhi nga tuwa sa siyang kabit pero moabot yung panahon nga mangandoy na siya kaluwasan moabot yung panahon nga moingon na Ginoo pasaylo ako pagkadako sa akong kaning nabuhat nga sala ano sa na mahitabo ano saman? Ini kamatay sa asawa. Magsige na dito. Sige na dito hilak-hilak. Ginoo, pasaylo ataon ko kay akong asawa namatay gyud konsumisyon. Pero wag ko mamatay sa konsumisyon kay ang asawa sige masagingon, Lord, hangtod sa kamatayon, higugmaon jud ninako akong bana. Hinaot ta makakita siya sa imong presensya diri sa akong kinabuhi. Sus, sagot ay kinabuhi nga pagkamatay manimo una siya nakakita. Sama sad ni Kristo, wa siya makit-i nga manluluwas, nakit-an siyang manluluwas sa dihang gilansang na siya sa krus. Hangtod Dios kamatayon ang atong misyon sa pagpakita sa katawhan sa kaluwasan. Nindog ta mga patyonon. Mga igsoon sanglit gimugda man kita sumala sa panagway o kasamahan sa Dios
atong ihangyo kaniya ang mga grasya nga atong gikinahanglan aron kita usab makit-an nga iyang presensya. Moingon kita, pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang simbahan sa walay ko kahadlok, musangyaw sa maayong balita nga gitugyan kaniya sa anak ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga kuhaon unta sa Dios ang kadautan sa gubat, gikan sa atong kalibutan, ug ilikay unta ang atong nasud sa tanang katalagman, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson ang ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang tanang nangamatay, makaangko na sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Amahan, dinhi nining Eukaristiya ang imong anak nakita o gidawat namo. Ihatag usab ang among mga pangamuyo, pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo maamong Ginoo. Amen.